Yo, what's up mga kailong? Come back here again with another video na pod. So karon, it's another day. Second day na to nga magamit kaning Sony Alpha 5100. Maligo sa ko, tapos madto ko ila Kuya EJ, kay manghiram ko o Gorilla Pad. Kaya akong Gorilla Pad, giraman ni Kuya Jacob TV. Siya sa UM karon. Tapos katong Gorilla Pad na ko nga to, balik-balik na, mura nagpiang. O to nga, magtigom na ko kwarta. Palit ko bag-o. So, sige, maligo sa ako. Balikan na tamo niya. Kaya ako, mabalik yun ko, di ko paresin yung Thanks. Do you love me? Do you need me? So, karon man ako ligo. Kailis sa pod ko. Ito na ta dito ila Kuya AJ para makuha na to ang Gorilla Pad. Manghiram dito. Tara. Let's go. Two candles in a pitch black room. I tend to shy away from you. So, success yun ito karon kaya nakahiram yun ito Gorilla Pad. Kaya Pas-pas naman. Pas-pas oh. Trap kung sa mong now. Doon mo yung gosh, yung awang zoom. Tulo ka buong zoom. Ano yan? Oh? Zoom. Tapos na pa zoom din sa Picas. Hinay siya nga zoom no. Para pang hinay. Tapos kanina pa isa ka zoom diri ah. Siyaro. Masabay na mo. Baka kayo eh. Masabay na mo. Ha? Ambot, wala ko na testing yun. Tapos pas kaya nga to focus niyo eh. Siya dili siya ba presa ka nun. Karon ba subscribe mo sa iyang channel. Pasin ako ya. Illusions always seem so real, but diamonds never turn to gold. And some things we were never told. Nano yun ko diri sa balay karon. So, magwala kong bag. Tapos, mag-toothbrush. Everyday. Tapos, ato na ako dito sa eskwelahan. Yeah. Let's go. Manajud ko upload sa wakas. Abi kog nara sa mga 500 ang ako ma-upload ba nga pictures. Abot mag 900. Oh! Unsa bay ka nang mato sa mig dito daw sa palit sa sa yung isda. Palit siya sa yung page sa yung isda ba. So, ato sa mig pilot in 3, 2, 1. Nakayanan ning tawhan na. Ay, ana siya madto daw mig tapos dugay kay. Bago na dapat. Dili kinawat ni napunitan ako dito oh. So, stay strong. Dah. Ay, klase yang. Dot yung ba eh.
dayon dito sa ano. To? Dali ah. Asa kayo to? Pilot kay gutom na rin. Malit na namin sisi. Pinakamahal sa 7-Eleven. Assuming ra kay kate. Oh, asa naman to te? Dugaya po na na. Dugay ba kayo na mabriya? Ano, dagan mo kayo nag-sketch tape niyo ang ano te? Kaya dyan ang kalagutan man, yung magkaon ko saan sa kay isod kay Abrian. Ang ano ba, ng ano? Ano? Sisig. Tanawar ko, isod kay Abrian. Nagkar kay... Unsa? Unsa tayo sa baraw? Wala ka to. Kakain tayo ng ano? Petoy. Kita ko ta video kay Ganiha. Tapos kito. Pawag mo kuha ba eh? Tato. Tanado ko to eh. Ay na dia. Ano to puto background music nga kanang pinang ano. Butay nga, butay nga. Sa bawat gabi. Oh. Dili na ingana kaganiha. Nitambok bay. Nitambok gidungagan. Kinapil sa video. Ayan na. Bye-bye. Dari, kawas na ta. Ko na nanta dre. Di ato te. Ate kratong bahay na mo te. Pwede dari ang. Pwede maki-share. Pwede dari. Una ka. Baga kami naong bay. Yes, dalay. Baga shout out kay. Mga dami kay gutom na kayo. Shout out kay ate nagpa-share siya. Talaga naman bumi. Appreciate sige o niya na. Pinag-isip lang niya kay gato. Beautiful. Say hi to the vlog. Hi. Namoy shout out. Wala, shout out to Sisig. Pagkita ka, Prince. Umana may gaon. So, ulit ang tubig. Yes. Di na mo magpapanuton. Pag-iununtong ka po, yawa kayo. Umana may gaon dito sa 7-Eleven. Busog na kayo, may minumig tubig. O, sige ba, yamping. Ano na sila go doon sa low light. Try doon na tubig. Dari mo dyan yung pinakain na ko diri ang part sa STI. Sunod sa STI, ganang ano kayo, pangit kayang lightings diri bay. Bayad sa mga kude diri ayo. Bayad sa mga kude. Yeah, bay. Ato sa aming group. Ano? Nas, ma'am. Parang ba? Toilet? Parang ba? Ma'am, good afternoon, ma'am. Ma'am, nag-nayod to. Bumanggot mo, ma'am. Ikaw ka, David. Magkalit mo daw sa ma'am. So, ay po, ano? Nakamunta na ako sa lens. Palit kayo 50mm para mo. Let's go. Makashoot mo, mga kasala na good. Payo sa ani sa ano ni manini Kwantol, pwede naman ni pang katong bisita si Kong sa ano ba? Sa February, di ba bisita mo siya dali. Oo, gani. Sabay masabay ka sa mga niya, no? Ano nga buong ka biya? Biya ana pugunin mo. Yaan ako taka na, tol. Ay di mo no. Gigilig. Paspas, pwede ko ito focus ay liyog-liyog imong now. So na diri karon sa kuan, musulod na sa siya. Why, kung di nag-blow light to, gansa. Libang ta. Tara mga... Ay oo ni tuloy. Why, sige nag-blow light to, gansa ka, wait. Paso ah. Hayag. Ay so no eh. Pero pag overexposure, oh, siya rin mag-adjust. Automatic na. Depende, pag naka-auto ang ano, ISO. I-auto eh. Smooth, Ay. dagan lagi. Ay. Buat di ka na ano ba, skate. So karon natin plan. Sabay na, mag-klase pa may... Karata. Klase sa... I-off daw ni. Tara
shabu. Shabuhay ko. Ay! Mongoloy! Mana dyan may klase. Isa na nandiyan ka subject. Gawa sa tabay. Osi! Bata! Dandan! Sa iyong mundong ginagalawan. Yo! Come on, niggas. Looking for the queen. Paloy. Tangan. Ay, God. Dula mo. Wala ba yung skate karon? Ano kasi yung picture? Nagyapon mi diriya sa gawas bay kay igutom na ning isa tus wala ni kaon bright kayo. Why labot si Dan kana o. Kana. Ano siya mukaon daw tus karon wala na ko glihok. Wala tay klase bay. Naoy. Klase enroll na ikaw. Sa klase mo kaniya, unsa nga subject? Kailangan day index card day para mabayad. Ya wala pa ko na enroll bay, ako pa kulang bay. Yung makaundang tag-eskwela. Napagupit ganun ko no kay para makasulod ko. Tapos mag-skate na lang ka tapos travel. Oh, tara skate tayo mo travel. Yeah. Look, yung wife is yo. Ay, fans. Doon dito tayo mga videos kayo eh. Just bayaw. Just bulok ko sila boy. Yaw. Dapat nila inyo ka ng 5 piece, 5 piece ba? Ikaw nang patik-atik lang, anong like. So tagrado bay para ma-enroll na ta. Ikaw man na nikim wide ko dito sa ubos. Ulit na din ko. Dara do ako buhok. Bitaw ko mo gina nag-out eh. Busy kayo Ay na nagtanawa diya. Bye-bye. Mana jud mong klase bay. Ya, ikaw man na nikim adto ko ginsisi dito sa may balay ni balay ni Leonora ba to? Dito adto ko kay maligo mi. Tara, dito So, karon kay Kitra to dito Ito sana ko sila usi sa cyber kay Dora dito ng balay po